Mga taga-barangay Suong o Gabangka, Lapu-Lapu City midagsa ngadto sa DSWD7 aron mo claim og educational assistance apan DSWD7 mitataw nga kadto lang ni qualify sa assistance to individuals in crisis situation ang mahatagan. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, igo na lang sa pagyaw-yaw ang mga ginikanan ug ang mga apuhan nga buot untang mo claim sa educational assistance apan nadismaya human balibari sa taga DSWD7. Usa si Mary Grace Hias sa sayo nga milinya sa DSWD7 aron mo claim unta sa educational assistance. Bitbit niya ang enrollment certificate sa iyang duha ka mga anak, certificate of indigency, certificate of residency, birth certificate ug ubang dokumento. Apan nadismaya lang siya human gibalibaran sa taga DSWD7. Ning suway lang po may kanang pilapan kay may na lang pud gani. Unsay purpose ano nang hatag sila ani? Kay hinapang gini siya kaya nung nanghatag man sila ani. Gawas kang Mary Grace, ubay-ubay usab nga mga taga-barangay Suong ang midagsa sa DSWD7 human makakuha og photocopy sa enrollment certificate sa gwardya sa Suong Elementary School. Bisa ng asawa sa gwardya, lakip sa namasin nga makaklaim sa educational assistance kay may duha usab sila ka mga anak nga gipatungha sa elementarya. Ana lagi sila school assistance kuno nya pag abot diri gibalibaran mi kay gihold kuno. Nya pag last week na may gidawat taga Suong pod. Di nanganhi may karon nga week. Why trabaho akong bana? Naa siya nagtrabaho sa una sa furniture. Nag-close sila. Senior citizen ko, na ako'y anak na solo parent. Di mo sa ning naningkamot sa kuani. Nga makaabil ko, solo parent, siya rin nagkuana mo. Sa phone interview, gipasabot sa principal sa Suong Elementary School nga tungod sa kadaghan sa mga ginikanan nga mangayo og enrollment certificate aron magamit isip supporting documents sa mga claims sama sa educational assistance, nagbili na lang sila og kopya sa gwardya sa tunghaan ug i-certify na lang kini sa class advisor dayon pirmahan sa principal. Pananglitan oray tinuod niya dili ko mo sign. Ako na lagi ko nakita bitan ako ang bitaw nila ma'am. Sama sa Suong, ubay-ubay usab nga mga taga-Bangkal ang nahatagan og Certificate of Enrollment sa Bangkal Elementary School human makapakita og Certificate of Indigency gikan sa barangay. Enrollment sila sa among school, so enrollment certificate ang usa sa requirement ko no. So nihatag ni kay na enrollment niya. May na lang makatabang tud nila. Gipasabot ni Margie Pinton, Crisis Intervention Section Head sa DSWD7, nga kadto lang ni qualify sa assistance to individuals in crisis situation ang ilang gi-entertain. Dili siya scholarship program nga pwedeng applyan para sa tanan. Na ay pagabuhaton nga assessment, na ay pagabuhaton nga deduplication kung ginatawag na mo, kung diin amo pong gibangga ba ang lista, kay naman po tayo mga kliyente nga ni process gihapon, maskin og naka-receive na og assistance sa atoa. Gibanabanang moabot sa 200 ka mga individual ang midagsa sa DSWD7 sukad alas 6 ganihang buntag, human mikatap ang kasayuran nga matag Biyernes ang payout sa educational assistance. Actually, ma'am, this is not the first time no that we've experienced this kind of kumbaga pagdagsa sa mga tawo gikan ani nga barangay. In the past 2 weeks, susama po ang nahitabo sa mua pero kasagaran sa lumulupyo ani nga mga barangay ni process ato og puros medical assistance. So as of the moment, thorough atong ginabuhat nga validation. Bob, sa pagkakaroon, nakig-alayo na ang taga-DSWD7 sa mga opisyal sa Barangay Bangkal ug sa Barangay Suong lakip na sa duha ka mga tunghaan aron ma-assess ng daan ang mga claimants aron dili na sila mahago sa pag-adto pa sa buhatan sa DSWD7 nga nahimutang sa Cebu City. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.